Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basawon ni Mormon, lain nga tugo ni Hesus Kristo. Ako si Alma, giorden sa akong amahang si Alma nga mahimong halang doon nga pare sa simbahan sa Dios. Gisugdan niya ang pagtukod og simbahan og mibunyag sa iyang kaigsuunan sa mga tubig sa Mormon. Og sila giluwas gikan sa mga kamot sa katawhan ni Haring Noah. Pinaagi sa kalooy og gahom sa Dios. Og humaniana, sila nahimong ulipon sa mga Lamanite. Og usab ang Ginoo miluwas kanila gikan sa pagkaulipon sa gahom sa iyang pulong. Og kami gidala dinhin ni ini nga yuta. Og dinhi kami misugod sa pagtukod sa simbahan sa Dios. Ako muingon kaninyo nga sakop ni ini nga simbahan. Kamo ba nagbilin og igong panumduman sa pagkabihag sa inyong mga amahan? Og kamo nagbilin ba og igong panumduman sa iyang kaluoy? Og kamainantuson kanila? Siya mi usab sa ilang mga kasing-kasing. Oo. Siya mipukaw kanila sa laom nga pagkatulog og sila nahibata sa Dios. Ang ilang mga kalag misanag samtang ang akong amahan misangyaw sa pulong sa Dios sa inyong mga amahan. Og dakong kausaban nahimo sa ilang mga kasing-kasing. Og sila nagpaubos og mitugyan sa ilang pagsalig sa tinuod og buhing Dios. Og sila nagmatinud-anon hangtod sa katapusan. Busa sila nangaluwas. Og garon mangutana ako, kamo sa espirituhanong paagi na tao ba sa Dios? Kamo nakadawat ba sa iyang itsura diha sa inyong panagway? Kamo nakasinati ba na ining dakong kausaban sa inyong kasing-kasing? Makahuna-huna ba kamo sa inyong kaugalingon nga mabati ang tingog sa Ginoo? Magingon duol ka na ako kamong mga bulahan kay tanawa ang inyong mga buhat, mga matarong. Kamo makahangad ba sa Dios ni anang adlaw uban sa putling kasing-kasing? O glimpyong mga kamot? Kung kamo nakasinati o kausaban sa kasing-kasing o bibati sa pag-awit sa matubsanon nga gugma, kamo, mibati ba karon? Kamo, makaingon ba nga kung kamo mamatay ning taknaa nga igo na ang inyong pagpaubos? Nga ang inyong mga sapot na limpyo o miputi pinagi sa dugo ni Kristo? Nga muanhi sa pagtubos sa katauhan sa ilang mga sala? Kamo gihubuan ba sa garbo? Ako muingon kun kamo wala. Kamo dili andam nga musugat sa Dios. Ang Ginoong Dios midapit sa tanang mga tao, kay ang mga bukton sa kaluoy gitunol ngadto kanila. Og siya miingon, paghinulsol. Og ako mudawat kaninyo. Ang maayong magbalantay nagtawag kaninyo sa kaugalingon niyang ngalan nga mao ang ngalan ni Kristo. Og kun kamo dili mo patalinghog sa tingog sa maayong magbalantay, kamo dili karnero sa maayong magbalantay. Ako magpamatuod kaninyo nga ako nasayod nga kining mga butanga tinuod. Nagpuasa og nagampo ako sulod sa daghang adlaw aron masayod. Og ang Ginoong Dios mipakita niini kanako pinagi sa iyang balaang espiritu. Ako nasayod nga si Hesus Kristo muanhi. Oo, ang anak. Ang bugtong anak sa amahan, puno sa grasya og kaluoy og kamatuuran. Og tanawa siya ang muanhi sa pagkuha sa mga sala sa kalibutan. Sa mga sala sa matag tao kinsa makanunayong mituo sa iyang ngalan. Og karon ako moingon nga ang maayong magbalantay mo tawag kaninyo. Kun kamo mo patalinghog sa iyang tingog, siya mo dala kaninyo sa iyang panon og kamo iyang karnero. Ako namulong pinagi sa pagsugo kaninyo nga sakop sa simbahan og diadtong mga dili sakop sa simbahan. Ako mamulong nga magingon, dali og pagpabunyag kamo ngadto sa paghinulsol. Nga kamo usab muambit sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Og magpundok sa kanunay. Og makighiusa sa pagpuasa og mga hugot ng pag-ampo alang sa kaayuhan sa mga kalag ni adtong wala makaila sa Dios.